Ginoo. Ano sa pagdinig ko? Ganito ni pabor sa Ginoo. Tunay na si Spirit yata. Praise the Lord. Wala sa inyo direct. Praise God. Naalim ko sa ako. Praise the Lord. Hallelujah. Wala na po gitanaw pagkakagsuunan na unsa kalisod o kamahal mga igsulong kawalan doon. Apan kanunay akong kinatanaw na doon ako'y Diyos. Hallelujah. Na doon ay kaagawa sa among talaga. Doon ako'y Diyos na nagaprovide sa among pagpanginahangan. Basta doon na tayo buhagon pagkakagsuunan na maayo ang mabahagan sa Diyos. Dili na pasagdan sa among Ginoo mga igsulong. Ang talaga, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Nagsunod si Oswi nga nagato sa Diyos bisan lisod. Praise the Lord. Lisod na kahittan. Hindi nagkuha. Amen. Hallelujah. Tekpo ka naghaw. Lisod sa tawhodon. Pero pag itugan mo sa Diyos, hallelujah, lunay na kong pagabuhaton ang Ginoo sa atong kinabuhi. Apan kung kanunay mo magkagsuunan, tanawa ng imong problema, tanawa ng imong kakabos, ang mga pagsulay sa kinabuhi, o makalimtan mo, kanunay na kay Diyos na nagatamang magkagsuon, maunay mo sa atong kinabuhi, maunay makapawala na atong magkagsuunan sa pagsaling sa atong kinabuhi. Praise God, hallelujah. Si Josue usa ka tao nga magtulungan sa Diyos. Amen. Praise God. Hubad na batay sa Moses, si Josue mao'y gipuli sa Diyos nga mapangulo sa Israel. Kini mapayusan. I-promote nila sa Ginoo. Ihimo Pangulo. Asa nagsugod si Josue, nagtuong Diyos. Hallelujah. Nagmasilugtanod kang Moises. Nagmasilugtanod sa pulong sa Ginoo. Wala niya damha na i-promote siya sa Ginoo. Praise the Lord. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga Kristo. Dili sa iyon ang responsibilidad na nagsuon na magadumagan na sa tibuok nason. So sa kanason, padulong sa yuta na sa diindisan sa Ginoo. Praise the Lord. Dagong kini nga responsibilidad kang Josue na nagsuon. Apan wala niya sa ligi ang iyang kaugalingon. Apan nahimo siyang matinananon ngadto sa Ginoo. Ang kalapusan may kaigsuonan. Dili gumikan sa atong maayong diskarte. Ang kalapusan may kaigsuon. Tungod kay doon na tayo nahuman na kaigsuonan. Apan ang kalapusan ang pag-anak sa kinabuhi. Sa diyangan na doon na pagtuo sa Ginoo. May mapapanusanon ang imong kinabuhi. O ang Diyos mo ay magpaanak sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Ang dalabi, praise the Lord. Praise the Lord. Praise God. Palakpakan nato itong Ginoo na nagsuot. Praise God. Si Josue usang na leader na naguna sa pag-alagad sa Diyos. Praise God. Naguna kanunay sa pag-alagad sa Ginoo. Nga maingon gayon siya apan may tungod kadako. Wala siya maingon. Nagpipindi lang sa akong mag-anak kung magpalayo pa ba. Praise the Lord. Nagpipindi lang sa akong asawa kung magpalayo pa ba. Pero matod pa niya, apan may tungod alang kanako o sa akong panimalay mag-aalagan ni sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Siya mismo nag-unang desisyon pagkakaigsuonan nga malagad sa Ginoo. Siya unang nag-desisyon pagkakaigsuonan nga sa lingkod matinun-anon sa Ginoo. Siya ang unang nag-desisyon pagkakaigsuon. Hallelujah. Diya siya
alagad sa ginikanan. Paglingkatan. Usahay. Ang ato naman mga anak ko mapahinumdum. Uy ba, Domingo, may ako! Praise the Lord. Usahay. Ang amahan naman hinuhul magpalagay-langay sa mga palibaran. Ang talagang praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Abang si Josue nagagay suunan. Hallelujah. Na desisyon siya niini. Hallelujah. Siya kinabuhi. Siya at una. Nag-una sa iyang panibalay. Nag-una sa mapag-ampo. Panahon sa panimbahon. Siya kanunay. Nag-auna ba isuon. Iyang ipamandaran ng iyang mga anak. Ang iyang sakop sa panibalay. Na musimba nanto sa Diyos na isuon. Palagpakan nato ang Diyos. Kung ang ginikanan musunod sa Diyos, mas dako posibilidad ng atong mga anak musunod po sa Ginoo. Amen. Kung ang amahan matinudanon sa Ginoo, dako usang nga posibilidad na igsoon nga ang imong anak may usang magmatinudanon sa Ginoo. Kung ang imong ang kinabuhi mga igsoon, makita sa atong mga anak nga sa diin mga igsuonan matinudanon o may naglukod sa Ginoo, ang atong sa mga anak matinudanon po kung may naglukod ngadto sa tuwang Ginoo mga igsuon. Palagpakan nato ang atong Ginoo mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Praise God. Nga sa diin nag-igsuonan, kanunay nagapagunan. Kanunay nag-igsuon, hallelujah, nagahamag o magpasilubog ngadto sa Ginoo. Si Josue nagpahinumdum sa mga tao sa pagpili sa Diyos. Praise God. Sa ilang katapusan na mensahe mo ni katapusan mensahe ni Josue, katong ilang hindi ko chapter na Josue. Mauling katapusan mensahe ni Josue na nag-igsuonan ngadto sa mga Israelites nga ilang giingnan, kuhaan ninyo ang mga Diyos sa inyo nga inyong ginagawa. Praise God. Bakit ba ni Josue, tigulan na siya, ako nagitanaw, na sa Panginoon sobrang 100 plus. Kini na chapter, o iyang gindiko mga kaigsuonan, o klaro kaayo ang mensahe ni Josue, nga kinahanglan mga kaigsuon, nga sa pag-alagad sa Ginoo, lunalay o sa ang pilion, hallelujah, o ang maayong bungan, ang maayong desisyon sa kinabuhi, kini mga alagad na sa Ginoo, nga matinudanon mga kaigsuonan, magasalig na po sa Diyos. Maglupa ni Josue, praise the Lord, hallelujah. Kuhaan ninyo ang mga Diyos sa inyo, nga inyo ginagawan. Praise the Lord. Nagpasabog kini, nga dili pwede, nga walagad ka mga igsoon sa Diyos, o sa mabutan nining kalibutan. O ito gikinahanglan ba nato mga igsoon ang mabutan nining kalibutan, apan dili mo pasabog nga ang atong responsibilidad sa pag-alagad sa Ginoo, atong taligtad mga kaigsuonan. Praise the Lord. Kaya dili sa kalibutan mga igsoon, daghang mga Diyos nining kalibutan karon mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ang uban ay ilang ipagka-Diyos ay ilang kwarta. Amen.
Usahay dili na makasip. Brad, simba ba? Pastor, hindi ko kasi ba kay trabaho ni. Ako magoy giginahanginan dito. Importante yung kayo, Pastor. Kung wala ko dito, Pastor, wala mahimong trabaho. Praise God. Usahay, ipagkadiyos na ang trabaho. Usahay, ipagkadiyos na ang kalimutanong nalipay. Praise the Lord. Panahon sa Domingo. Outing diri, outing dito. Ano na lang, praise the Lord. Praise the Lord. Kalimutanong nalipay na nagsuon. Usahay ang kalimutanong nalipay. Maoy, inoon, piliyon na nagsuonan. Usahay ang sala na nagsuon. Maoy magpino, Diyos na sarili na kapagapos kanila na nagsuon. Usahay ang mga bisyo na nagkadunana na nagsuonan. Praise God. Magdaba ni Josue, kuhaan ninyo ka naman ang Diyos. Amen. Hallelujah. Magdaba niya, kuhaan ka na ninyo mga Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Ayaw ninyo kalinte na kung giunsa ka, pagkuha gikan sa Diyos, gikan sa Ehipto, gikan sa pagkaulipon. Hallelujah. Ayaw ninyo kalinte na ang Diyos, hallelujah, nagakuha nato. O sa nila nagadalang nato, nila nagapin na yun na nag-isaan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Praise God. Gusto ko nagkakaya na ng Diyos sa una mag-isuot. Praise the Lord. Apat salamat sa Ginoo itong kagitagaan at kagawasan. Praise the Lord. Hallelujah. Kitagaan ta magagagsuunan o pagsabot. Hallelujah. Nga kung unahon ay nato ang Ginoo, ang ato na pagpanginahanglan, matod pa sa mga pulong magagsuunan, Matthew 6:33, pag-unahon na nato siya magagagsuunan, o sa mga atong pagpanginahanglan magagagsuunan, isuplay na sa Ginoo. Hallelujah. Ihatag na sa Ginoo. Para atong unahon ang papasinuon ang atong Ginoo magagsuunan. Praise God. Hallelujah. Panamagan na ko na ito ang Ginoo. Si Josue nagpakita nga ang pag-alagad sa Diyos usa ka desisyon. Pag walagad ka na mo, huwag mo desisyon ka na walagad ka sa Ginoo, huwag may magyawa. Amen. Bisa pag-unsa ka lisod. Pag mo desisyon ka na walagad ka sa Ginoo, huwag yun mahimo ang yawa. Praise the Lord. Hallelujah. Naparatod na ating mga ikson sa kinabuhi niyo. Praise the Lord. Nga bisan sa iyang kalisod, gikan sa unahan, hallelujah, nahimo nga pagkaruta mga ikson, o bisan pa niya paglawas, binabasta-basan mga ikson at sa yawa. Pag mo desisyon ka na walagad ko sa Ginoo, huwag yun mahimo ang yawa. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hindi po pasabot lang kung Kristohano na takuan na tayo pagsulay sa ginang damit. Amen. Hindi po pasabot lang kung Kristohano na ta. Wala na ibalatian, magkakaigsunan. Praise the Lord. Hindi po pasabot, magkakaigsunan. Kaanak na ta sa Ginoo. Praise the Lord. Wala na mga tinibang kawalan on. Praise the Lord. Apan mahaysuon, hallelujah, itesta diinin tanan, haron, hallelujah, mahimaya ang atong Ginoo. Nabisan dunay kalisod, dunay mga pag-ampo na wala itubag sa Ginoo. Apan nagpabilit, ihapon na sa pagbarog, sa pag-alagad sa Ginoo. Sa pag-Josue, magkakaigsuunan, na nagpabilit siya, magkakaigsuunan, hallelujah, sa pagsalig o pag-alagad sa Diyos, magkakaigsuunan. Praise the Lord. Ang pag-alagad sa Diyos, hindi ni aksidente kag-igsuon. Amen. Hindi ni sambat-sambat. Oh, napitibos na mag-upo kay sige ko kuyo-kuyo ba? Hindi. Ang pag-alagad mo, isusisyo yung ginimuni. Amen. Amen. Nga walagad ko sa Ginoo. Diha, ubos sa doktrina sa United Pentecostal. Desisyon ako ni magkakaigsuunan. Kaya nga naman, dihan ako nakita magkakaigsuunan. Hallelujah. Na ang Diyos nagauban magkakaigsuun. O nagapanalangin. O nagaproteksyon sa atong kinabuhi magkakaigsuun. Malapakan nato ang atong Diyos.
sulat ito. Kung nagsulat lagi mo kababanan. Ang New Year resolution road, biyahan na nato ito. Nakatulungan na. Ang New Year resolution road, ang sa pag-alagad sa Ginoo, ako sa iyo ito. Kaya sa Lord, pero usahin mo ang kapot. Kaya nga naman, maman mo, gito kaya nga Diyos sa Ginoo. Ang iyong desisyon ng gusto mo. Praise the Lord, hallelujah. Palapakan na ito, ang itong Ginoo. Praise God. Ang itong desisyon dili ugma kay wala pa mahibalo kung sa'y may tabo sa uman. Amen. Pastor, ugma. Sunod, tuwing na siguro magdinaho, Pastor. Sunod tuwing na ito, Pastor, siguro mag-alagad sa Ginoo. Siguro, Pastor, sunod tuwing, Pastor, mula o ihatag na ito, nagpaptanan para sa kimayan sa Ginoo. Tuwing sunod, magdinaho. Amen. Kung sa'y may tabo sa atong unahan. Praise the Lord, mo na nga si Josue. Praise the Lord. Ang iyang desisyon na walagad ko sa Ginoo. Kaya iyang nasabtan na Yeso ang pag-alagad sa Ginoo o sa kamaayong desisyon na sa hinagadala o panalangin siya kinabuhi. Hallelujah. Kauban ang iyang tibuok panimalay. Di panalaginan sa Ginoo tungkol siyang desisyon na walagad na masinutanon nato sa Ginoo ng Yeso. Praise God. Hallelujah. Malapakan nato ang atong Ginoo. So, as we nagpabiling example, handol karon sa ato ang kinabuhi. Amen. Praise God! Nasa diin, sa atong kinabuhi, atong nag-awon. Sa kinabuhi na Josue, bisan sa kalisod, mga kaigsuonan. Pero nagpabilin siya sa pag-alagad sa Ginoo. Nagpabilin siya maigsuon sa magsalig nato sa Diyos. Nanawa si Josue. Walay gubat ni Josue na wala na manaugot. Basta kung hindi mo mag-igsoon, una niyang chapter mo nag-igsoonan. Praise the Lord. Walay gubat na wala siya minaong. Hallelujah. Tungod kay nagasalig siya sa ato ang Ginoo. Wala niya saligi. Ang ayahan ko sa mag-igsoonan. Ang panagiyang isaligan kanunay mo ang Diyos na gialagaran sa iyang amahan. Ang Diyos, hallelujah, kaya kailhan. Ang Diyos na may ato sa pagkinasimba karoon na igsoon. O sabag ka kung hangin sa kinabuhi. Amen. Ayaw saligi. Ang iyong kaugalingon apat saligi nato sa Diyos. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Si Josue mao'y example sa ato ang panahon karon. Nga nagpahinumdum. Hallelujah. Nga magpabilin ta. Nga walagad sa Ginoo. Amen. Praise God. Daghan na ng milagro sa kinabuhi. Dato mga isuwan. Praise the Lord. O kini nga pagpanalagaran, ikan pag-us na kamay. Praise the Lord. Nahinumdum na dato mga isuwan. Gagmay pa ni, pero ginapitpit mi sa among abahan. Ginaguyod mi sa among ginikanan. Ang among agianan, pilapil mga isuon, gamay na kaano. Panahon sa midweek service, mga isuon, wala may kuryente dito, mga isuon, wala may kuryente dito panahon na. Apan ginaguyod mi, hallelujah, sa among ginikanan, panulong sa balay sa Ginoo. May panahon, mga kaigsuonan na among makita na nagumna, mga kaigsuonan. Apan, hallelujah, mi padayon, mi hapon mi, pagmadulog sa simbahan, o pag-among dito sa simbahan, panahon sa pagsugod, doon na may pagpasalamat, buwarong kayo ng ako ang ginikanan mo yun, salamat sa Ginoo, kaya nag-among mi, awang mi ulani, kaya pag-ikan na mo, kami nag-og na, pero mi padayon mi, o sa nag-among mi, awang mi natag ulan. Amen. Praise the Lord. O din ako nasabtan, na ang pagpangalagad sa Ginoo sa kamayong desisyon. Praise the Lord. Hallelujah. Kini nga pagpangalagad mga kaigsuon. Hallelujah. Nga mapainusanon. Kini nga pagpangalagad mga kaigsuonan na wala nagasalig sa itong kagalingong busog. Apa na itong kanunay isaligan ang Ginoo. Mawanin pagpangalagara mga kaigsuonan na mumarog, mulungtad mga kaigsuonan. Hallelujah. Umag sa amag sa atong Ginoo. Ang atong panahon karon susama na sa panahon ni Josue.
Pagtantigulan na siya, iyang nakita ang mga Israelites. Gaguban, dili na makahimo sa pag-alagad sa Ginoo. Praise the Lord. Kung inyong pasahod, humad namatay si Joshua, ang mga Israelites, walay nagdumala nila. Praise the Lord. Grabe ka iso ang ilang ginagawa. Bibalik sila sa pagpakasala ng igsuon. Umatod pa sa Ginoo, kaya bibalik mo sa pagpakasala. Dili ako buban ka din. Grabe mga kaigsuon na nilang kalisod kung imo sa pasahod. Ang unang chapter sa maghuhukom mga kaigsuon, grabe kalisod. Pagbubiyan na sa Ginoo, pagbubiyan na sa pagpagalagad sa Diyos. Grabe kalisod ang atong mabunan mga kaigsuon. Nga kung mangalagad na sa Ginoo, nunay kahayahay. Ang pag-ayang pagkahong mga kaigsuon, nga pagbubiyan na sa pag-alagad sa Ginoo, kahayahay ang imong kinabuhi. Dili na may namo mga kaigsuon ang kaya naman. Nunay yawa mga kaigsuon. Nunay Diyos na di kalimutan na magmumaramak sa imong kinabuhi. Praise God. Basta ako ninyo mag-iksun na maghukom chapter 1. Grabe kalisod ang ilang kinabuhi. Samtang mawalay leader nila mag-iksunan. Samtang namatay si Joshua. Pero giklaro ni Joshua, tigulan na siya. Bisan tigulan na siya mga kaigsuonan. Pero ang iyang mensahe, klaro gihapon ug hangtod kanaton karon. Praise the Lord. Kinsa man imong nalagano. Praise God. Kung piliyon nimo ang Diyos, siya ang imuhang manluluwas. Siya ang imuhang mananapan. Siya ang imong provider. Siya ang imong kaluwasan. Pero kung hindi mo siya piliyon, siya ang iyong maghuhukom mga kaigsuon. Praise God, hallelujah. Ang pagpagalagad sa Ginoo, usa ka maayong desisyon nga dili nato kamahayan sa ato ang kinabuhi. Panahon nga doon ang problema, uluhod ta niya sa presensya sa Ginoo. Ito niya nga ito mapagsagan, nag-igsuon na presensya sa Diyos. Hallelujah. Dunay nagaan sa itong kasing-kasing. Dunay natumagan sa itong mga pagtuhaw, mga igsuon. Kaya dunay nag-ingon na Ginoo. Kung mag-inulso na mo, kumahal mo na ako. Kato pa din, ako papalimugan ng inyong magkakapo. Praise the Lord. Awit at langawit ka kanina mag-igsuon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Paabot sa Diyos. Di na tabo talikod. Di na tabo biyan. Nakasasakto na pagpagalagad. Hallelujah. Usahay na nakapag-ampos na ito. Mapalingan din yung pastor sa Magalos. Ayaw pag-ampos itong trabaho. Ayaw pag-ampos. Hallelujah sa iyong negosyo. Hallelujah.